dito mga bay, nata karon sa Huntington Lake. Kauban ako si Sir Jong kay mag padol-padol kuno sa lake. So naa siya karon nagpaburot sa kaning iyang si tawagan ni boat ni siya Sir Jong or kayak. Barko daw mga bay. Pila na siya katao masuod capacity niya? Upat ko na. Oh, so dako-dako din ni mga bay kay isuod man day kuno ni og upat. So mao ni siya ang view diri sa lake. Nice kayo, first time na ko diri. Ga-expect ko mga bayog ang iyang tubig init, bugnaw siya kay nasa babaw na. Pero pagtamak na ko na surprise ko nga init siya. So unya, pwede ta maligo unya kay nindot kayo ang tubig. So mao ni siya diri ang view. Sa tumoy ni siya mga bay, pero dito dapit sa tumoy, muliko pa ni siya dito, dako-dako ni siya nga. Dili siya dako kayo pero taas. So kung nakita ninyo na yung mga bata nangaligo kay init kayo, init ang tubig, dili kayo bugnaw. Nasay nagkayak. So kaning among gi-stayhan diri. Kuan na ni siya, picnic area, bayad lang kag parking $10. Pero pwede mo mag-camping, nay campsite dito sa unahan. Dira, nagpaburot na si Mama Bear. Unsa man di ni mo hiyos inig na tas tunga sa lake? Di ba ana? Labang ko na mi ato katong nay island dito mga bay, yun yang akong kakuyawan ani kay basig mohiyos unya. Okay. Inflatable ra ba ni? Base yung natas tunga dito, pangamay unya tag rescue. Simbak ko. Perti uwawa. So after 10 years mga bay, niburot na gyud ang boat. So mao na ni si aron. Okay mga bay, mo agto na ta. So nagready na sa mga butang. Tara mong life jacket, ang baon, pagkaon kay gutom na. So suwayan na to og buksay dito sa tunga kung makaabot ba ta dito mga bay kay kusog kay hangin. Dira among barko. Barko. Asa sa ito? Ang PC ani, nasa kalay. Ang PC. Yang pundo. Dili kanang para kapyunan. Okay, nilutaw na mga bay. Unsa wa ni buslot? Ha? Wa ni buslot? Palutaw. Okay ni mo pagay, okay init-init. Tutok. Wag to na ta. Sure ha, di ni mo unload. Basin mo unload ta, mauwaw ta ni. Di kay kumato kita ka mga agi. Ang uwaw lang ba? Mapor mo ginagawa ba? Okay mga bay, mo sakay na ta, di ba ni? Di ba ni mo unload? Ala. Ala ka diya. Oh. Kung drop stage na siya, Kani mo ha. So, mo ni atong bangkiro karon. Lalo bato. So, bato. Naiba to. Thank you. Sure niya, di ta mo unload niya. Saan niya
na itong bangkiro mga bay, basin wah. Di, short line sa ta. Sure. Di, ato ko na sa yang kayak be. Ato sa kayak. Atong suruyon dito. Kusog hangin. So, kayo lang, na 0.1 miles an hour. Kusog hangin mga bay. Ari lang tas bye-bye agi kay. Isog na. Di lang ta mutabog dito sa tunga mga bay. Ari lang tas bye-bye kay delikado da. Oh, nindaga na og 10 feet mga bay. A few moments later. Chins driver. Chins driver mga bay. Chins driver kay gikram. Ay, Chins driver mga bay, gikraman. Gikraman. Nakanay buksay, kada gamitan buksay. Gani ko na, ikaw sa kuno eh. Chins driver mga bay kay. Galing taga Bohol mo ay mamuksay mga bay. Hindi siya ma-obvious. Ah, bye bye. Lako lang. Nagupag pang tiil, gitrapan pang tiyan, pagka ahak na lang gid. So layo-layo na tang nabuksay mga bay. Adi na gani makita tong campsite oh. Napata sa Amerika o na nata sa Lake Valencia Sayaw. Ayo na magini. Adto ta atong og mga bay, mga on mga bay kay gutom naman. Asa ka dire? Are ka dire? Ito bang dito padung sa Daplin. Are ka dire? Tuyok. Dunggo sa Meteris Daplin kay mga on gutom naman. Okay, mga on sa ta mga bay kay gutom na. So naasa mi diri sa dunggo sa mi. Na dito amo ang barko daw. Na diri na dakong bato. Arita diri nindot diri magkuan. Kaon. Nagkiang-kiang siya mga bay kay gout kuno unya ang gipalit nga sudan dito sa Island Pacific ginabot. Oran sa kita. Magkiang o magkiang. Wala ang usa ka kanon tuwa day isa kana. Ang usa ka kanon tuwa day sa kuan. Tuwa sa buksaya sa kaw. Ang usa ka kanon tuwa day sa tree. Humanamig pangaon mga bay mo agto kuno ta mo tabo kuno ta katong kuan katong didto nay isla didto tabo kuno ta didto.
mga bay. Nakaabot gihapon mi. Woo. Dito migikan mga bay. Kung maklaro sa video, mao na napil na sa sunog diri mga bay katong Big Creek Fire. Katong patindakuan sunog. Napil na diri. So gikan dito. Tara diri. Parking sa mi diri mga bay. Nindot kayo ang tubig. Dito sa Shivers Lake, ang tubig perti ka bugnaw. Pero diri initamak nimo mura kag naa sa Pilipinas nga dagat. Unya maligo ta mga bay, kay nindot kayo kaligo. Batoon siya nga area dinhi, dili siya sandy pero nindot siya kay di malubog. Hey, mga bay, ligo na tayo. Ipanggutom mga bay, snacks ako no kay gigutom og kinaligo. Si Mama Bear gigutom, so diara mong mag snack ko sa barbecue og ginabot tambal sa iyang tuhod nga naghubag. Tambal sa iyang gout. Okay, ngaon sa ta mga bay. Let's go to work, 'cause I'm tripping. Gotta work on myself, 'cause I'm falling apart. Please wake me up, 'cause I'm slipping. Can't fight this feeling off. Na human na migligo mga bay. Unya balit kagligo kay lami paghapon ikaligog balik. Ato sang suruyon ang kaning isla so, sa pikas at no tanawon kung naabay beach po dito. So tana atong libuton gamay ra ni siya nga isla. Yeah, for all the things I didn't know, the pain, the hurt, I let it go. Start to believe in myself and life will be sweet again, so sweet again. Oh na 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 na. When all I see is darkness and gloom, yeah, I've been running from my doom. Oh na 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 na. But now it's time to live my life, but now I know what I need. So mao ni siya ang Pikas side sa island. So naidaghang mga batanon dito sa Pikas mga bay. Yet I hold on, head held high, can't fight this feeling. So naidaghan na nga rin nagkayak. At nung tanawon dito sa Pikas side. Undefeatable, I never ever gonna hide no more. I come to love myself again, again. For all the things I didn't know, the pain, the hurt, I let it go, let it go. And I start to believe in myself, and life will be sweet again.
Time check mga bay, alas 5 na. Mo hinahinay na tag bugsay kay layo-layo pa ba? Layo-layo para ba to? Bangkiro. Bugsay na. Check. Ano? Ganina mga bay, siya mo yung unang ning bugsay. Kanya gipulihan ako kay nagkram ang tiyan. Way kram-kram sa tiyan ha? May mag-kram na po na yung tiyan. Bugsay Bangkiro.